mga usab kita. Sa makakalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog sa katapusang trumpeta, kay inigtingog niini banhawon ang mga patay ug mga himo silang mga binuhat nga dili na mamatay ug mga usab kitang tanan. Kay ang madunot kinahanglan magsul-ob na sa dili madunot ug ang mamatay sa dili na mamatay. Busa kun ang madunot masul-oban na sa dili madunot ug kun ang mamatay masul-oban na sa dili mamatay. Matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ba ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pulong sa Ginoo. Amen.